Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. May mudto de, may ikala, no? So, adlaw karon nga Martes, pizza 4 na kini sa bulan sa Nobyembre. Abay na mga higala, no? Matod palagi, generally successful ang ato ang undas or adlaw swingatay. So, na-understand nga ang pipila ka nato na uli na, no? Isa lang tagsa-tagsa ka mga trabahoan kay kuan man to kanang gikan sa 27, no? Nanguli na ang uban sa 31 abot sa November 2, no? Moda nga karon siguro ya gahapon nanguli na, so karon siguro nakalugar na. Yung mga estudyante po balik eskwela na mahigala, no? Wala na tapos na ang bakasyon ha, basig magsigir gyapon mong bakasyon. Nala, no? O niya padayon usab kita mga higala sa atong mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ayan, okay, no? O na, no? Ato dahil nga timbayaon mga higala, no? May mundo ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, tanan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayang, Mindanao. Of course, di na to kalimtan mga higala, no? Ako mga classmates, no? Sila si Father Obing Masyon, din sa Sikihor, si Padre Dami Hiramis, o si Padre Tonton Arnaiz, o giyang kaubang pare din sa parokya sa kanang Batinggil, no? Si Father Dodong Cordobes. Ayan, no? Tana, no? May mundo na. Padayon kita sa ato ang mga hisgot mga higala, no? Hisgot. Abino arita may galang CBCP News. Church joins drive to fight corruption in public works. No, nanawagan karon ang mga kaobispuhan sa simbahan Katoliko nga kitang tanan manginlabot gyud aron nga ato yung kapakigbatukan ang corruption karon sa public works. So sa ato pa, no? Luoy lagi kay mahigala, no? Ang mga katawhan kay grabe na tong utang mga higala o niya ang ato mga kining gitawag na to salapi nga giutang para unta sa kaayuhan sa ato ang mga pasilidad, badalan, kining gitawag na to flood control ug daghan pang uban mga kining mga taytayan, pastilan kay wa man pud magkadimao mga higala, no? Ang nahitabo mao nga ilar man po din taong gagipang sulod sa bulsa. So muna nga padayon karon mga higala, no, nga kanang nanawagan ang simbahan Katoliko kitang tanan, no, dili lang ang mga obispo, kitang tanan nanawagan gid nga unta maluoy mo maluoy in taon mo, ayaw in taon ninyo kawata ang kwarta sa gobyerno kay para in taon na namo, no, unya kamo pong mga nanrabaho din ha, panikamot po din taon mo, nga naamoy agi, no, may uban makita na to mahigala nga mura natulog ra, mura nga may agi. So maganda, no, church joins drive to fight corruption in public works. Balita mahigala gikan sa Vatican, Archbishop Timothy Broglio, no, ang arsobispo usab dito sa Roma, no, nanawagan karon sa Archbishop dili na USSB, no, kung mahigala, no, USCSB, United States Conference of Bishops, no, nanawagan karon nga kisa si Archbishop Timothy Broglio, nanawagan ngadto sa mga nasod, no, mga Caritas Haiti, Caritas Cuba, ug sa Catholic Relief Organization nga tabangan gyud ang mga nahimong biktima mga higala, USCCB, no, nahimong biktima sa bagyong Melissa dito sa Jamaica. Ayan, no. Nahala, no, padayon kita sa ato ang mga buhatonon, padayon kita sa ato ang mga paghisgot ginagmay. Na meron ari nata manghigala sa ato ang topic karon, no.
unsa may atong topic karon. Ang atong topic mga higala, how do Catholics interpret Matthew chapter 23 verse 9? Call no man your father on earth, for you have one Father who is in heaven. No, unsa may atong interpretasyon ni ining Mateo 23 kapitulo 19 kanang kanayon, ayaw pagtawag sa bisan kinsa nga amahan. Ilaber kayo dinhi sa kalibutan tungod kay adu kalalamay usa ka amahan nga atoa sa langit. Mo na pinaka-topic nato. Diyan sa may interpretasyon nato mga Katoliko niana. Unang-una, matud pa sa ato ang interpretasyon ni ining bahina sa Mateo 23 kapitulo 23 versikulo 9. Catholics interpret this biblical passage not as a complete prohibition against using the term Father for earthly or religious figures, but rather as a warning against unnecessarily elevating humans to the status of God or viewing them as equal to God. No, sa ito pa na, ang panabot sa Katoliko na, kita, ang panabot na to ani, maong dili gini siya kana bitang complete gyud, kompleto gyud nga gidid-an kita. No, kinaabay ang atong mga biological father gitawag ba nato na og kuan papa o amahan, father. Dito pa wala tay katungod baghimo ni ana, so tawag nato ni ana. Muna nga this is not necessarily a complete prohibition. Ang gitan-aw ra ini mao nga ang pagtulunan nga dili nato ilhon ang ato ang kanang kalibutanong amahan nga matud pa kaparihos gyud, no, ka-level gyud sa atong amahan nga tuwa sa langit, or ato silang tan-awon nga ka-level or equal to God. Muna nga to pa ang atong amahan kalibutanon, kanang atong kalibutanong amahan kanang mga kaparian kuan ra gina siya, ubos ra gina siya. Kaya na may uban nga mura bitaw og kana bitang ilhon nila ang ilahang mga kining na kanang itang ilaha bitong amahan nga ka-level na sa Ginoo. Gani do na gani mga ministro nga nagtawag na sa ilang kaugalingon nga parehos og status sa Ginoo. Kabalo na mo kinsa makikala, no, pero di lang nako isulti kamo na lang tigong huna-huna og kinsa ni sila nga nag-ila na sa ilang kaugalingon nga Dios. Muna gi-emphasize ni Kristo nga ayaw mo pa Diyos din, ha? No? Kinahanglan nga ayaw dili ninyo ilhon ang usa ka tawo nga Dios. Muna mo na din, ha, no? Ato pa kana ato gina siyang gipuy-an kay, no, naatay mga tawo nga akong gitawag og padre pero dili ingon nga complete prohibition. Kay nganuman wala man na nato ilha nga kana bitang kaparihos gyud sa Dios. No, kay matud pa din, no? Complete prohibition against using the term Father for earthly or religious figures, but rather as a warning against unnecessary elevating humans to the status of God. Mo man problema din nga ang mga tao atong gipaka-Dios. Na, no? Ang atong amahan atong gipaka-Dios. Yung sa mga paagi nga atong gipaka-Dios, kung supako nato ang pagtulunan sa langitong amahan in favor sa ato ang kalibutanong amahan. Muna din, ha, no, nga pananlitan ang imong kalibutanong amahan, no, pakuyugon ka kay mangawat mo. Adi na pwede. Nga naman ang langitong amahan nagdili man ni ana, di ba, no? Sa Ten Commandments si ingon man nga thou shalt not steal. No? Sa ato pa ang atong kalibutanong amahan kuan gina dili ginato na siya ipakisama sa atong langitong amahan. Buti pasabot nga kung unsay pagtulunan sa langitong amahan mao gyud matuman bisan pa kung sukwahi kini sa gisugo sa atong kalibutanong amahan. No? The church sees the term Father in the Bible as referring to both biological and spiritual paternity. No, muna sa the Father in the Bible as referring to both biological and spiritual paternity. And they believe Jesus was primarily addressing the hypocrisy of the Pharisees. No, gikuanan gyud
ang gitirahan gyud ni Kristo di ini ang pagpakaaron ingnon sa mga Pharisees. Kay mo usahay ang mga Pharisees mutupong naman Gus Ginoo. Mutupong na ba, no? Who sought worldly authority and recognition rather than emphasizing a strict prohibition on the term. So muna, no? Kaakto pa ang gitirahan gyud di ni Kristo ni ini maugyod ang dili ang nagtawag sa dili ang inyong kalibutanong amahan. Kung dili ang mga sa panahon ba niya ba ang mga Pariseo, no, nga mura bag nangandoy og otoridad ug pagtahod dinhi sa kalibutan, no, sa ato pa mura bag gusto nilang makuha ang pagtahod usab sa Dios, ang pagtahod sa Dios. No? So klaro na ha. So again ha, ato ni balikon ha. The Catholics interpret this biblical passage not as complete prohibition. Dili gini sa complete prohibition against using the term father for earthly or religious figures, but rather as a warning against unnecessarily elevating humans to the status of God or viewing them as equal to God. No? Sa ito pa, usa de kini kapahimangno nga dili ginato ipakadiyos ang usa ka tawo, no, o niya or atong ang himuon natong usa ka tawo nga kalibel sa Ginoo. No, nang dunay uban nga musipya ta ana, no. Ang simbahan sees the term father in the Bible as referring to both biological and spiritual paternity, and they believe Jesus was primarily addressing the hypocrisy of the Pharisees. Ang gitirahan giday ni Kristo nga higala ang mga kining gitawag natong Pariseo. Kay gani, no, kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, kapitulo 4 bersikulo 15, kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo, nahimo ako nga inyong amahan. Ano pa nagpatawag po gani day si San Pablo, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga naha kaninyo. Mas ato pa kung mamahimo kang magdala ka sa maayong balita sa mga tao, pwede ka nga tao kuno gamahan. No? Kaya nga naman, itudlo man nimo ang pagtulunan ni Kristo. Klaro? The Bible, Paul is referring to his being a spiritual father to Onesimus, and this is very similar to our tradition of calling priests as father. The Pope then becomes the Holy Father in his role as spiritual father of the entire church on earth, cherishing and correcting us when necessary. Okay, no? So, diba, klaro na lang ang higala. Dili na to gamiton ba? Dili na to kayo bitaw pod ba? Kana bitaw ato bang literal pagsabot sa nasa Biblia. Ato yung tunan, ato bang i-interpret ba? Okay, no? So, ano na ta sa lang na topic? No? Kita-tas sa mga oras. What is hierarchy? What is hierarchy? Okay? Hierarchy is a system of or organization in which people or groups are ranked one above the other according to its status or authority. Muna siya gitawag hierarchy. Usa ka sistema sa usa ka organisasyon nga diin ang mga grupo sa ang mga membro sa usa ka organisasyon, no, gibahig, no, gibahig according to rank, no, one above the other according to its status or authority. Sa pa doon ay mga rangko. Sa simbahan Katoliko, ang atong hierarchy, number 1 is Pope, sunod Cardinal, dayong archbishops, bishops, dayong priest, dayong deacon. Muna siya atong hierarchy. Layite pa din, dili na sila, lahi na sila. For Catholics, Jesus is the second person in one God. Sa ato pa doon na pag doon na hierarchy, second person. We were baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So we become members of God's people through our affiliation to the Holy Trinity, whom we were baptized. Sa ato pa, sa dihang gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, Santa Trinidad man na, sa dihang nabunyagan kita, nahimo, na aduna na kita koneksyon. Ayan.
nahimo na kitang natagaan kitang koneksyon sa Santissima Trinidad. For us Catholics, Jesus is the second person. The Holy Trinity is our Savior. No, as Catholics, we share in the salvation offered by Christ through the sacraments. Oh, klaro ba hingala ha? As Catholics, we share in the salvation offered by Christ through the sacraments. So, ito pa ang mga sakramento dahil may higala. Dako kaining papel sa atong kaluwasan. No? Nakabantay mo niya ng higala, no? Na kitahanglan gyud nga madawat nato ang mga dili no tanan, no? Kay dili man gyud nato ma-perfect tanan, no? Kalagmitan gyud ang madawat nato kuan ra kanang 5 or 6. Dunay uban nga 5 ra. Kay wala man pod na minyo, wala man pod na pari, wala man pod na himong kuan kanang wala man pod na minyo, yawa po na pari o wala po na madre. Muna nga 5 ra gyud, no? Gabatan bunyag, kumperma, kining kumpisal, dayong simba, dayong ikalima, kining gitawag o muna na, no? Magminyo ba ka o magpari ba ka? No? Sapat, klarohon na. Kining bunyag, kumperma, dayon pag magkumpisal, and then paghuman, simba. Klaro na ha. Dayon paghuman, doon na ba dayo sa magminyo ba ka? No? Magminyo ba ka? Or kanang magpari ka, and then anointing of the sick. Ayan, no? Sa ito pa usahay, ang atong madawat, kuan ra? 5 ra. Kaya wala man po na pare, wala man po na minyo. O, di na ito pa 5 riyang dawaton. No? Kaya ano, 5 ra. No? Kaya wala man siya sacrament of marriage, niya wala po niya madawat ang sacrament of anointing, kanang gitawag na to. Pero ang uban, nakomplito. So, na uban, no? Mga pare nga nakakomplito po lada. No, kanang primero na bunyagan, nakumpirmahan, dahil nakakumpisal, dayong nangalawat, then paghuman namin kanang napari, then paghuman namin yung paghuman anointing. Pero ako, unong ra, wa mo ko namin yung gulang naman ta. Manahiingon na pader, pwede pa kang magminyo, sa una pa. O gusto pa tayong magminyo sa una pa, ta. Karong gulang na ta, wala na tayo ng abutang. Ang ato na lang, maning kamot na lamang ta, kung unsay mayong paagi sa pagpangalagad. Karon niya ang kuang gyud mahigala ang pangalagad gyud karon nga very challenging gyud kaayo. Maog gyud kining pagpurma og mga communities sa diocese sa parokya. Mugunay mura og very challenging kay magkinahanglan pa man og re-evangelization. Kaya dili man yun na mapurma, manghigala ang mga kanang community sa mga tao nga wala na ipagpakabana kabahin sa pagtuo. Dili na gina siya. Wala na gina siya, no? Dili gyud na siya musaler. No, siguro mag-apil-apil siguro primero. Pero ingon nga serious gyud siya kayo, dili. Kalagmitan manghigala murag top how ra gyud. Top how ra ba? Pero eksakto ang yang spirituality ay hugot gina kayo. Muna nga very challenging kay in the first place tanang yung mga taong di gyud manimba. Galimang kag dili manimba o nya imong pamembro sa community. Tali ra kay na siguro no na siguro mga personal interest pero ingon nga mulahutay na di gyud na. Muna no. So tunay pa inuoy uban nga walay simba-simba pero sa diha nga nahimo siyang membro sa mga mga communities musimba na. Ayan, no? Nindot sa da, no? Nga wala on ta simba-simba pero diha nga na membro sa community nisimba na kay nadala manghigala sa mga pag-ampo sa kauban. So, wala na tayo manghigala, no? So muna nga very challenging. Ako lang manghigala. Nikamot yun ko left and right, kamang tanan aron lang yun in taon nga mulambo ang BEC sa atong simbahang Katoliko
diri sa among parokya sa Ayungon. Okay? Daghang salamat o mayong mudto Pilipinas.